sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suging tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jazz. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, baliw sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tamang pag-ibig. Pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Buena Vista, Agusan del Norte. Ang tumatatampo nagdasingan nga Jazz. Recorded by X Thunder Gaming. Maato ba akong Iloilo? Mag-unsa man kas Iloilo, nak? Lamang ko'y bago nga gi-open nga massage clinic sa Iloilo, ma. O gusto sa among-among nga ato ko ibutang dito. Ay, Ma, naunsa ka? Dili ka masagot nga maato ko Iloilo? nak. Mabala ka man gud ko kung tuwa na kas layo, nak. Nga naman, ma. Dili ba in taon ka makakita? Kung simba kog binuangan ka dito. O dili ba, tabangon ka dito kay naabe time nga maglisod ka ginhawa. Ayaw lang ko kabalak ka, ma. Kay bisan tuod o gihikawan ko sa kahayag, may mga kauban man sad ko nga makakita nga mo'y mugiya og mutabang nako. Jazz, Mong ay kabalaka nga malayo ko nimo, ma. Wala gid utang mahitabo nako. Ver, nari day bagong kauban din si Jazz. Day Jazz, si Ver. Laman na sa mo. Ay, kuya. Um, ay, kuya. Uy, bear na lang. Bata pa ba ako? Sige, good. Very lang akong itawag nimo. Kung naagani mo kinahanglan, ing na lang ko ninyo, ha? Oo, Daiche. Manawag lang unya minimo. Ay, Jess. May tuyo ka nako, Ver? Wa man, Jess. Unya, ngano ni Dool man ka nako? Wa pa mo customer. Mga nidool ko nimo. Ayaw lang kog samok-samok ka, be. Nagunsali ka. Naminaw ra kog music, uy. Ay, lang ko pag minaldi tagod. Magbuot de ka. Ingon ani man gyud ko. Ay, kalakot pa ya, uy. Day, nga naman ka. Mura lagi ka gisapot, da. Nagkupan niya akong cellphone, day. Nato'y nanawag na ako. Nikalitag kapaong. Ipaayo ni Ver. Ha? Kamao din ang siya. Pabuta-buta lang ko, Jess, pero daghan kong talent. Kumawam gani kumuhayo og computer, cellphone pa ka. Amin naman cellphone, be. Kay ako na ayuhon. Time pasa, pila man sa'y bayad. Away bayan, uy. Ang importante nga, di na ka magminalditan ako. Kaya mo cellphone, Jess, oh. Naayo ni mo? Okay na na. Wala na problema. Mugana na na. Lover, thank you. Salamat kaayo. Uy, gigagpos ko nimo. Ay, hala. Recorded by X Thunder Gaming. Noon sa mga kuwi. Huwag man ko makapukong sa kong kalipay. Ako hinuong nagako si Ver. Jess, nata ko'y isulti nimo. Unsa man na? Yari ka masuko. Di lagi. Di ka masuko kung ningnon ta ka nga I love you. Ver, Parehas magyud ta nga di makakita kay gihikawan tas kayag pero ang akong kasing-kasing doon na may mga mata nga nakakita og nahigugma nimo. Ver.
May mo ba dawaton ni mga kong gugma? Ay, naon sa man ko eh. Naluoy naman hinong ko ni Ver. Bahala na lang ni Uy. Tino ba akong nabati nga? Imo na kong gisugot? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Jessa. Nga naluir dyan ako. Ha? Mamaulit ta sa among dapit? Oh, Jess. Nga naman? Gusto na ko nga magtipon ta. Ug ato ta sa inyo dapit mamuyo. Ha? Nga naman? Nindot man ko dito kay doon ta sa mga ginikanan. Oh, sige. Mamaulit ta sa agusan. Mangita lang tag atong kapuy-an dito. Dong, nganong nangupaw man ka? Gilaay mo ko din sa inyo dapit na eh. Ano sa may plano ni mo? Muadto ko sa kutabato na eh. Kinay klinik nga nagkinahalan og tao dito. Mahilig pa'y bawon ako. Unyain mo kung biyaan din eh. Para ramsan sa tong kayuhan nga kung buhaton. Dili ko musugot. Ug kung sambi gusto nimo nga mamatay tas gutom din eh. Nagkamay kang kita din eh. Ver, Musugot ka wag sa dili, mularga kog kutabato. Mukuyo ko sa amigo. kumusta ka diha, Dong? Okay ko diri day. May sa nagkita diri. Ah, maayo hinuon. Magpadala niya ko nimo kwarta diha ha. Sige, Dong. Ay, kuan day, Dong. Mutrabaho ko ha. Nanay kay kasudlan diha. Naiga open diri nga duol ra sa ato. Mutrabaho ko. Sige, trabaho lang. Ikaw rin bago na mong kauban din eh? Oo. Ako din si Eloy. Ako sad si Jazz. Ay. Ipalit na sa ding sakit sa akong cellphone ay. Magpakuyog ko kailan ako eh. Magpalit na lang akong cellphone kay basit ni contact na to si Veray na ako. May kay nanawagan ako. Karon pag ko ni contact ni mo dong kay nagubang akong cellphone. Susan lang tanang katarungan na, Jess. Ingna hinoon nga may layan na kang gikalingawan diha. Mao di na ka makontak. Nagpataka naman ang taong kagyawit diha, uy. Naguba lagi ang akong cellphone. Di ko mudawat ang katarungan na. Kalinti ko. Kay kalintan sa tika. Buwag na ta. Ver, Yan pagulgoon di eh. gibuhat-buhatan magkukugsa sa akong ka-live-in, Loy. Anak inang laki. Basta wala gusto sa babae. Hanggang masangil. Mao pa. Arip lang ka na ako, Chas. Hindi ka tipahilakon. The Jazz! Pangandam ho? Nga naman. Og maibalhin ti kaslain nga branch. Kay, kung tagtao dito. Sige, Yads. Imo ni kong biyaan din eh. Loy. Kaibalhin ko. Kuwang manggod og tao sa laing nga branch. Ay, mo ba, Chas? Sa di pa kong biya. Ibilin mo na ako imong gugma. Loy. Sa pag-uptan na kaila. Sa pag-uptan na kauban din eh. Pero, nagpangita na akong kasing-kasing ni mo. Nakiugma ko mo, Chas. Loy. Sugtan lang ko. Ang biyan bito ka din eh. Sige na lang, uy. Oo na. Gisugot na ti ka. Salamat, Chas. Musta mo ka na sa mga gibalinan? Okay naman ko diri, Loy. May noon. Ano yung kawaghando pa na ako? Ha? Time pa naon sa ka, uy. Kibuwag na ko naman, Chas. Ha? Bago pa kayo nagkauyab niya, imo na kong buwagan? Kibuwag ko rin mo. Kaya marunong gihapon. Mawarang gihapon ka na ako. Unsa man ang imong gipanulti, uy? Nagsulti na ako nga masakit ang kakasing-kasing. Kung may gayon nga atakihon ang kagalit. Kung may tabo na nga atakihon ka, hindi ka man tabang. Wala ang uyab. Oh, Dahil ko nga, mabutang gayon na, Chas. Kung kibuwag ko rin mo.
Loy, wa may mga ayo ning mga lalaki nga niabot sa kong kinabuhi, oy. Igo man lang kong gipasakitan. Ay, gusto di ay. Ako ning ipublish ang akong number sa programa sa IFMB. Aron na ay makig-friend ako ug malingaw ko. Kumusta, Jess? Kinsa ka? Nakailalagi ka nako. Ako si Richie. Di ba ikaw si Jess? Oh, di kag number nako. Sa IFM. Ay, oo, gusto. Ako man ning gipublish ang ako ang number sa programa sa IFM. Bitaw. Okay lang nga, magig-friend ko ni mo, Jess. Okay na kit kaayo. Kay ganahan ko nga na ako'y lain nga friend. Ha? Nakagusto ka na ako? Ano, Jess? Sa sige na tagtawag-tawag. Munalay akong nabantayan nga. Naigugman ako ni mo. I love you, Jess. May chance ka ko ni mo. Oo, pa ka makailan ako sa hingpit, Richie. Kung mahibaw ka sa matuod na kong pagkatao, mawara ang gugma nga imong gibati na ako. Bisan unsa ka pa, andam ti kong dawatan. Richie, Gusto kong makakita ni mo sa personal, Jess. sigurado ka? O, lagi. Naghinamang na kay kung makakita ni mo. Sige, hatagan ka na ako sa kong address. Aron imo kong makita, aron mawa ng imong kahinam nako kung imo kong makita. Oh, ikaw si Jess? Ako, Richie. Usa ka kabuta? Oh, usa ko kabuta. Usa ka binuhat ka bisan makausa. Wa makakita sa dagway sa kalibutan. Kay gihikawan sa kahayag. Karon sultihi ko, Richie. Nahigugma ka pa ba nako? Karon nga nakita mo ang matuon akong pagkatao nga usa ko kabuta. Tubag ako. Jess. Kikakos ko ni mo. Huwag na usap sa akong gibati ni mo. Hinoon, nisamot ang akong gugma ni mo. Gugma o kaluoy ang akong gibati ni mo, Jess. Og andam ti kang unungan hangtod sa hangtod. Richie. Maraming beses ako ilang ulit na Wa ko magdahom nga bisan pa man sa kong gidangatan, makasugat kog lalaki nga mo seryoso na ako. Karon malipayon ko uban ni Richie ug nagplano nami nga magpakasal. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Jazz, nga taga Buena Vista, Agusan del Norte, uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagulahan, tamang pag-ibig. ikaw kaya Sa radyo ni Ricky Porzuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon, mo kining sa kababae nga taga Campo 4. Ang gatong matatampo, nagdasangan nga Edna.
nagkasalamat siya pagdawat sa kong gugmaid na. Tuwag ka na kita usab na ako nga pinangga ni mo nga akong anak. Kung sikin sa may imong gimahal, mahalon ko na usabid na. Ug tungod ni anak, mapasalamaton ko nimo Michael. Dakan kaayong salamat. Kasiguro ka na bagad ni Ana Michael Edna. Kalibig parehas na sa amahan ni Big nga imong anak ha. Nga human makapahimos nimo, gimabdos ka na. Gibiyaan ka lang sad sa way paglingi. Ma, lahi si Michael. Nakita ko ang iyang kasinsero. Mahal ko niya. O mahal niya si Big. Pinangga niya si Big. Basta ha, paniguro na gyud nga di ka na masayo. Kay dili lang kay ikaw ang masakitan. Lakip na kami nga imong pamilya kung masakitan ka na sad. Ayaw ka bala ka, ma. Dili na lagi ko masakitan. Mahal ko ni Michael. Ug mahal mo na ba usab siya? Oo, natural. Ako ka siyang sugtun kung dili pa, ma. Hay, dahala, mauman ka ha. Ay tuod di ay. Maubayang ni ako sa inyo karon kay akong kuhaon si Big. Aron makasuroy usab siya sa bay. Ay, gimingaw na yung tao ng apuhang lalaki. Oo, ma. Nag-ilis naman to si Big. Ato na lang huwat mo na niyang paggawa sa kwarto. Mama! Nanay! Uy, kagwapa sa akong apo. Liwat ni Mama. Say hi ni Lola. Hi, Lola! Bless ko! God bless apo. Itayos ako sa kong hair, Mama. Ay, Please! oo ba? Dali na. Kay puso ni Mama imong hair, ha? Aron dili sa amok tanahon. Thank you, Mama. Ay, Big. Kung mahuman na upugong si Mama sa imong buhok, manlakaw na ta ha. Excited na baya kaayo si Lolo nga musuroy ka sa pay. Daghan kaayo siyang giandam nga toys para nimo. Yay! Ma, ayaw ka ayo ninyo spoil ang bata, ha? Kali ba yain noon og mas malingaw siya sa ato. Nga, dili na hinuon ang ganahan og pundo din sa amo. Ay, gano'ng mahadlok ka man. Mag-anihan man sad sa inyong bahay si Michael. Kay nilib man ka na siya sa trabaho sa syudad. Mao nga taas-taas na siyang panahon dinhi sa ato. Ay, ni ana ay, wa palibak. Ay, sige na, uy. Dali anak ka nagpugong ang buhok sa bata. Ano makalakaw na kami si Big. O, Ma. Mas may noon ha. Nakasulay sa bata sa bahay sa mga apuhan. Ay, magmingaw na sa ko din sa bahay. Magbingaw ka nga, niya man ko. Oh. Pagilis noon, malakaw ta. Matutas ta bunok. May dako man tinahan dito. Sorry ka, ano balingaw ka? Ay, tunawa man di ay din uy. Nag-sleeveless man ka. Nalimos kong sulti mo nga. Ayaw pag-sleeveless. Sige lang, magpalit ng jacket nga ikasapaw mo. Ha? Ay, ayaw na lang, uy. Dili na lang itong palit-palit. Kay kaas na kayo kwarta. Ako itong kwarta? Oh my God, ka. Gikanis ta bunok, madul sa ta sa North Reclamation. Sa dako mauli do. Mananaw sini. Unsa? Ni amat tingi. Ingon ka, mananaw sini. Labaw ba ni sa sini? Michael, may kitingali mo pagdos ko. Ayaw katlok. Kung mamabdos ka, andam ko barugan ang ako niyang kakuha ni. Ayaw ko pari-pari. I love you. I love you too. Ayaw, Mama. Ilok! Ayaw hawak sa kong ilok. Hindi na di ay ka magpahawak sa imong ilok, ha? Ha? Bibi. Mama! Tabagin mo sa kusina, Derby. Kiatan niyo liha. Imbes mo tabag na ko sa kusina. Kaya nagluto ko sa ito ba ni Udto? Giuna naman ng kiat diha. Abi ba ko na ako, okay ka lang nga ikaw rang usa din eh. Mao nga nagkagaway lang una mi Big. Kung ni ako sa inyo, ako bihatagis panahon. Ipadaplin na ng bata. Kay pirmi na ninyo. Tagsan mo kumanis inyo. Magkita ta kada weekend rigid. Tuko sa trabaho sa syudad. Maong gusto kong mas taas-taas ang panahon para na itong duha. Ihatod sa bata sa mong ginikanan. Aron, magka-focus ka na itong duha. Ani lang una din ninyo si Big pa. Ako lang unya sing kuhaon. Oy. Kalipay rin ako ng istorya, ha? At nga naman dahil, ha? Malarga ka? Pila mo sa kakaadlaw nga bawa? Dili ko malarga pa. Ani ra ko din sa ato. Kuan man gud si Michael ba? Mobalik na si trabaho sa syudad. O gusto niya nga samtan niya pa siya din sa ato. Nga mo focus una ko para namong duha. Unsa? Kabugo ba nimong inahana ka? Pa,
Mao din na hinungdan nga imong gihato dinis bayang akong apo. Tungod sa imong laki. Ug ayaw pag binugo. Uy, kana si Michael. Laing tao ra na. Samtang si Bekbek, imo ng kaugalingong dugo. Imo ng anak. Unya, mas ni pabor ka na hinuon kay nangigi siya. Dili sa ingon nga nangigis si Michael pa. Kuan lang. Lakaw na! Lakaw na, Edna. Di ko ganahan makiksulti ni mo. Naglagot ang inuod ko ni mo na. Ay, ibilin din hinamo ni mama ni mo ang abong apo. Ug ati man natong imong laki. Ay, kinindot sa feeling. Nakita ang duha ka karon sa inyo. Ikaw lang ug ako. Pwede istorbo. Dili mabahin ang imong nauna. Michael, Akain kay Mayog. Magminyo na lang ta. Aron mag-ipon na lang kita. Dili kay mura ko bisita nga mag-anihan sa inyo. Magminyo lang ta. Aron ini kagabi din katug magkita ta. Ini kabuntag. Ikaw ako dayon ang una magkita. ikaw, agad lang ko nimo. Mahal ko kayo ikaw. Mau gusto kong magpakasala lang ta. Aron na, hingpit ko rin ikaw mahangkon. Mobalibad pa pagod ko sa imong proposal. Yes na yes na yes ang akong tubag. O gusto ko nga, sa syudad pa man ni Muyo. Tungkol kito akong trabaho dito. Anita kaslon din pero sa syudad na mo puyo. Ha? Unya? Si Big malayo sa iyang mga apuhan. Nagkasiguro ko madaligid masugod si mama o papa nga atong dadon si Big sa syudad. Uy, mo siyang ibilin sa iyong mga apuhan din eh. Ha? Maghimo ko atong kaugaling mong anak. Imong anak di ka na ako. Karon may matawag sa tang ako, may matawag kong ako yung anak. Giisip mo na usab nga anak si Big di pa. Gisugot ti katungod kay ako nakita nga niya nagkausap og importansya sa akong anak. Pero nahimo ko siyang kaagaw nimo. Anak siya si mong ex. Ang lalaki na kapamagdos nimo o dibiyan nimo. Dili ka na ako. Aga lang ibilin mo siya din eh. Makapokus ka sa atong kaugalingong pamilya. Magselos ka ba ni Big? Prantang tubag. Oh, magsilos ko niya. Kay kaagaw ko siya sa imong atensyon. Kung mahal ko nimo, imong tumanon akong gusto. Kay kung ako imong putanon, mahal ko kayo ikaw. Gidawat ko na imong kagahapon. Pero dili si Big. Nakadawat ka sa akong kagahapon, pero dili si Big. Abi ko bang nakadawat ka na sa akong anak? Wa pa di ay. Edna, Mahal ko ikaw. Mahal ko na ikaw. Apan mas mahal ko ang akong anak. Dili ko mahimong ipadapin si Big tungod sa akong kugma nimo. Mas pugat siya para nako. Edna, Kung magpakasal ka man kanina, kinahangling nga madawat mo na sa hingpit ang akong anak. Disgrasyada na ko nga imong gimahal. Dawata ang maong kamatuoran. Kay kung dili, pagbuwag na lang ta. Gisakitan maya ko sa nahimo kong desisyon. Pero, ang pagpili ko sa akong anak kaysa akong babae, maoy dili ko ang mahayan. Kay mas mahal na ako ang akong anak. Labaw ni bisan kinsa. Wa na gani siya amahan. Lakip pa ba ako nga iyang inahan? Mubiyak pa niya. Kanimo Michael, mahal ko ikaw. Apan kinahanglan usab mo mahalon mo sa hingpit ang akong anak. Ini na lang ko kutob. More power sa RMN.